Ay, giyala yan. Manimamag nilabhan. Basta, ito na lang po. Dari na lang po. Silpon lang ko dari. Gipahulam ko magsilpon. Diyan akong dulaon, bay. Mag-YouTube na lang ko. Tanaw kong salida. Wow, saging, hinog. Hinog saging. Wow. Tamis siya, uy. Kuha pa ko dagan, bay. Naalagay dito. Naiya po daan nyo. Wala makulingaw bay. Buhat nilang pusil-pusil. Hindi akong buhat ng pusil-pusil. Ulit na sinipot isa o yung baulog man ay putlan na naku niya taas naman po. Nabangag na kinip mong isa. Na sulog na ko ni nindot na kaayo ni Ron. Na, malayit na. Nakuha dyan ko pisi. Oh, wala na. Sir, yes sir. Ibugid anak ko dapya ron. Napakoy saging. Na, tu aras ko dapya o. Sujak gini ron. Hoy, unsa na? Tanaw kong kukumilon. Naaligi kay cellphone lagi. Pahula man kong mama kay tanaw kong kukumilon. Ay, paborito biyan ako ng kukulimon do. Pasagad naman ka, dili kukulimon, kukumilon. Oh, kukumilon.
Patanaw daw. Dili ko maguba pa lang ne. Nay. Mutanaw ramang ko, di man ko na maguba. Dili ko kasabaan kung mamag maguba ni. Nangul ko na siya. Patanaw ba, taga-aman ti kag saging? Uy. Di lagi ko gahim kay kag ulo. Pasilon ti ka, nabi ako yung malit. Di man na tinuot. Patanaw ba? Agoy, nabali yung pusel.